Ali manihapon ta natong sudan tiil sa kabaw. Napoy mata sa kanding. Prito tanan. Kaning manuka murag akong paminaw ani murag mga senior na. Gahi kayo. Gusto ko kag buko-buko sa kabaw. Adobo. Napoy buko-buko adobo. Ano yun? Okay. Ngit-ngit, yung ihayag doon. Mga lods, daraha. Palang taon ka na ako sa akong mga kauban nga nag-diet. Ayaw po kay apil man na sa napod sa katong dito nasa second batch to. Taga Australia na ha. Ay nakalimutin ninyo. Dayon gahi kayo ni. Ang nakay postiso ani. Kung imong postiso 5, Kulang ra. habili ng tulo aning habili ng tulo aning giningkit nimo. Kumusang good, oh. Terus gino ah. Mo man dagway na ganina. Mo ba yan eh? Napoy humba.